Karon makasama na sa Rockers Cabanas sa balay ni sino. Dula uwan ML. Nga banggi itang mga ML Aero man eh. Dito. Hindi promo. Dili, dasma. Ayaw sa teng. Malda. Ayaw sa mas Iping. Basta kra, i-priority yata kra yung teteng ng last nita. Dasma. Kira na makuha na dyan po na. Ay, na. Dasmag mo. Si Bayong. Mids na si Kuan. De promo to. Mids na ko na ng glow. Mids damage na. Jinjin, ang bagong sikat na vlogger sa Pilipinas. Si Moy Moy. So, wala tang suda eh. Tangan grabe siya ito. Hindi na tumba ng dila. Mobile. Yawa sa maning. Usulon maning tower. Yate na. Loro tak. Hit mo ng tower. Isang tower. Ayaw pa hit. Tulak sila. Screen ko ka. Abot na ako mga kasi. Ayaw sa. Ay bro. Kaya kung abtan, ang mga namis lagtipeng. Abot sila. Oy, guys, oy. Guard, balik guard. Asa ka bro? Kung sa sinamo kay mas sikan pa Ay, clock ko lang. Alisod ba? Isuga kayo na akong sulod ko. Large screen. Sa pang kasi ako. Large screen mo. Email sa Anak mo amigo. Sulong na ba me? Maya. Ambeng. Uy! Tipukan mo anak. ito tayo. Enggak, mandatay na tao. Si Maya. Ay, na Yax. Ayaw na Yax. Magkuhit ka Yax. Dito yung kan pagyan. Ulte. Nakikuntis yung mong email sa secure miners. Building. Utang nyo, saan kayo? Kaya muna sila yung pinagkabanggiitang Naugan email ninyo. dari sa secure aside sa ilang paghatag o pagkatawa sa Dira ba may magpakuha nun niya? atong mga kaigsuunan. Nga banggiitang mga dulog email na eh. May pikambak sila. Dula di mo aning grupo ha. Lisod. Abot ni sila o palarong pang bansa. Kana, nice ka teng. So, what's up? Karoon, diri ko matulog mo kay Kuan. Tugnaw kayo magulog-uling. Kanalan magulog din. Kuan. Batch ka tayo. Si Elmer muli na sa mga dapit. Dili, asa kung bakit niya kayang Kuan. Yan niya, dito sa Leo. Naraw. Diba, okay lang na basta pag basic niya, wala siya damage. Amping na brad. Bata na eh. Uyog. Tapos No. ito si Oh, tumawag kaya? Basis ako sir, kaya ito maning nga naman tayo mga tagstagsa nga kuhan. Utuma. Yo, mo ko pusong isip ng buka. dead na siya. Agay, sapurtay ko yun. Agay, mamuka niya. Nahurot. Pero inani, namatay na ko ng Ngumlak lang bro, eh. si Stephen. Wala, gimigat na mo. Kuha ito kik. Lay-lay ka. Lain ka. 400 na natin. Tris na lang na per. 4. Kira na eh. Huway mo na. Guys, yung panahon. Ha? Kumuha. Tiwas pa sila nga sir. Tiwas pa. Execute lang malakas, atras na. Nice. Ibu tahan tigwa nga. So, mga kasya, manay mo ang lingaw haanin dapit na wa may yama. Karon lang god. Panahon po nato ro nang bagyo-bagyo. Dana sila. Iyo. Muka. Ilan guys. Make ito. Di kadulot. Di ito. Okay. Wa kadulot. Runner man dai ka brad. Ha? Lex, inabot og meeting kong bakaraner. Lagi na. Experience po kong galawang pro. Okay na, okay Pero na. wala pa kanulian tayo. Kuray ko lang. Lahat siya. Ah, marakwento mo. Huwag mo kadula. Lagi kadula ko tala. Lala. Pare tagi ka bago bay. Kung gusto ko.
Bye guys. Wala, sa kidnag na isanib. Daw na. Sa tank build na. Tank build man din na. Atras no, gamay ra kayo. Oy, itong kuno. Kurana. Balik kini Dala, niya. kami. Balik kita paliwang ang musika niya, like padas magi og first. Ito na ang puntra. Ay, mga kadagom. Ay, Gamatay Yun, basta. Padayon dia, padayon. nakadagom. Sorry kay nabisi kanya laging himuong tangkor. Namore atraka kay kurmay gahe ako ray dip pare. Yo, what's up mga kasiyaw? So busy kami dire mga pips. Nagbuang nito dito. Na. Ako rin iwa gadula na eh. Sige tanang. Meron ko tuwa na tuyo ko ba kamera. Idol mayo. Wala. Sunod ko na si Dante, oh, kuya. Wira. Ako yawiran lang to. Enggak vlog naman pare. Ako si yung titi niya. Wala na ko sila tanang. Wa, ang sulod. Nan. Play ito. Nan, Brad. Kana Brad. Good. Wanda sa. Okay na tayo. Tas mag-react. Gansi. Scratch. Tapos kaya pa. GG kita na guys. Daog Stephen. Next game. Namang na silver man ka. Ang sabi item. Brute force count ato. Wala yung doon. Ipaligyan ako immortality. Mahanlok siyang dantoy ng ako iyawiran dantoy nahurot ng skin Maalok dantoy. ako. Ako iyawiran lagi. Ibig sa ulit. Pinala ko pulong. Ayaw na. Nablan ko. Ayaw ka bong. Usa na bong. Sinuling ko. Balik bong. Brad, salak, punggo. Okay na. Steven. Okay na bro. Bye. Stephen. Nasirok. Stephen. Usa na bong. Tunggo kay kanan. Na naman ka. Natay ko. Wala pinakabuta na mo sa kuan. Sige, bubong. Pinakabuta na mo kay. Wala mo gudi ako kuran ato diha mo hindi malas ta na mo. Lampaso mo gudi ang Sige, kanatang kuan kang panguto na mo. Punggo kay walay tambal og barikos. Siya magaluto. Siya magaluto Nami pa. kinahanglan ng kwarta niya mi. Kuan. Uy, ara. Ilibak na nako. Wala sa kari silang dog istorya. Ari mo kuno mga yung kwarta. Ato si Bubong ari mo Juan Pinanser. Adulahan kay ni ona tawo. Kurmahan pa God. Peng, ikaw ko Peng. Or ikaw do. Okay, ikaw mga fighter ko dog no. Ito. Because mo. Ismoy. Ispen. Bisa mo kor wala mo kor. Shirt kay Kardashian. Oh, daya. Mulit mo sa liluan. Tapos yung balik. Balik ko man. Set oh. Ay siya sa kakuan, katong daing atbang sa cruising sa. Wala. Yun na ni bagay pander. Oh, nanira. Hangin po kayo. Muramugod na kay May kasuko. ba sir? Aligo. Pagka-line up na. Iya kay kaniya gamit da. Agan kay kung gahe ko ano sudlan. Paglat na to ni Del, nasunod po si Dante. Sakay po siya na kong ulo. Galong pa pa doon lagi. Good luck. Team. Good luck. Ayok apera na kontra kay pildi man daan. Sama ni mo ay. Agay! Dula basketball ba? Ang dipinsa na to lang wanto. Wanto dipinsa na to. Ay wala ta kay pick dag jungling item ang dali kang level. Dok, First lane sa aya ka mo pick aning unana. squirt na free throw squirt. Dok, Mag-clear ng Free throw first lane sa mid. First trips with. Pero na para di maduli yung bigay na.
Kung mo kumulong sila, ano mo nang malibig sila. Antayin ko na ako, Chris ako kay, wala sila. Ay, Teng. Dalaga lagi na, Teng. Iligas ko na, Teng, be. Dalagan ko ba? Tagap ko ganun sa musik na. Yung mga makuha ka rito ng giigo. Agkay. Patay ko. First blood! Ulit ako makapuli ko. Ay no, Teng. Nandyan ka lang sa tabi-tabi. Ay, ragi, gawat ka na. Huwag ka naman ganyan, Teng. Laro lang naman sila. Na, sa mga Oh my God. Takbo. Oh, dipinsa ka. Shout out sa channel ni Mamarang Island. Logo na ako na mga lag makuha na ako. Lagi si Mami Ting. Karoon mo kasi ang mga tayo may kaumanan, may uban o may katapusan. Kaniyaw nga. May hapon sa Ano?